Guys, kain. Guys, oh. Mukbang. Kanin guys. Ako ni tanaw diya, wala man tanaw. Ano ba? Ako, sa buha. Siya. Gusto ko lang kinain eh. Kain nga. Ano to? Grabe. Ang galing sa kanya. Ang daga. Bigoy pa. Guys, kain tayo mga guys. Payat siya ta, na nahulita, payaton, na lalaki. Ba?